May buntag sa tanan ug happy Sabbath. So, dili day akong papa ang speaker no. Ako di ay mali ra tog kuan sa presider. So, karong adlaw usa ka espesyal nga higayon ang atong gisaulog ang pagpasalamat sa Ginoo tungod sa atong mga lulo ug lula. Sila ang mga haligi sa atong pamilya, ang mga suga nga nagalandag sa atong panimalay bisan sa kangitngit sa panahon. Ang uluhan sa akong wali karon, usa ka pasidungog alang sa atong mga lulo ug lula, usa ka panulundon nga nagapadayon. Ingon diri sa ikaduhang Timoteo 1:5, ginahinumduman ko ang imong sinsero nga pagtuo, nga una nagpuyo sa imong apuhan nga si Luis ug sa imong inahan nga si Eunice, ug sigurado ako nga nagpuyo usab kini sa imo. Sa atong pagbasa sa ikaduhang Timoteo 1:5, makita nato ang tinuod nga gahom sa pagtuo nga gipasa sa mga henerasyon sama sa atong apuhan nga si Luis ug sa inahan nga si Luis. Ang pagtuo mahimong panulundon dili lang usa ka gawi kundi usa ka pamatasan nga nagapadayon hangtod sa mga apo. Mga igsuon, ang atong mga lula ug lulo wala lang nagpakaon o nagatiman sa ato, sila mismo ang unang magtutudlo sa pag-ampo, sa pagtuo ug sa pagbasa sa balaang Biblia. Ang ilang kinabuhi ang unang Biblia nga atong nabasa. Sila sa ilang mga lihok, sa ilang pagpaningkamot ug sa ilang sakripisyo, ilang gitanom sa atong kasing-kasing ang liso sa pagtuo nga karon nagausbong sa atong kinabuhi. Ang pagtuo dili lang natad sa pagkahimugso, gitudlo kini pinaagi sa kinabuhi sa atong mga lolo ug lula. Kining sinsero nga pagtuo nga unang nagpuyo sa imong apuhan, nagtanom sa imong kasing-kasing, sama sa paghawan sa yuta alang sa bagong tanom, kini pagtuo nagbunga sa bagong henerasyon. Ingon diri sa Deuteronomio 4:9, bantayin ninyo pag-ayo ug pahimangnui ang inyong kaugalingon aron dili ninyo kalimtan ang mga nakita sa inyong mga mata. Itudlo kini sa inyong mga anak ug sa mga anak sa inyong mga anak. Ang tinuod nga panulundon dili kwarta, yuta o bahandi, kundili ang mga istorya, ang mga pagtulunan ug ang mga espirituhanong baruganan nga ilang gipasa sa ato. Ang ato mga lulo ug lula mao ang mga manlalaban sa paghinumdum. Ilang giampingan ang kasaysayan sa atong pamilya. Ilang giila ang kaluoy sa Ginoo sa mga katuigan. Ug ilang giila ang ilang panulundon kinahanglan ipadayon. Sila ang manlalaban sa paghinumdum, nagpasabot nga ang atong mga pamilya dili malimtan sa paglabay sa panahon. Ilaha mga istorya mahugot nga tulay tali sa atong kagahapon ug karon. Ingon diri sa Proverbio 17:6, mga apo ang mga korona sa mga tigulang, ug ang dungog sa mga anak mao ang ilang ginikanan. Mga kaigsuonan, kita nga ilang mga apo mao ang ilang kalipay, ang matag halakhak, ang matag kalipay nga ilang nakita sa atong mga mata mao kana ang ilang korona. Kung ang korona mao ang simbolo sa dungog ug kalipay, ang mga apo mao ang ilang pasidungog gikan sa Ginoo sama sa korona nga gibutang sa ulo. Ang mabination sa apo naghatag bugkos sa kinabuhi sa atong mga lulo ug lula. Maong kitang mga kabataan, magpakabana ta sa pagpahimuot kanila kay kita mismo ang ilang ganti. Ingon dire sa Salmo 92:14, bisan pa sa katigulang sila magapadayon sa pagbunga, sila magapabiling presko ug berde. Dili tumong sa katigulang ang kaluya, sa kamutuoran, ang atong mga lulo ug lula nagapadayon sa pagpamunga, dili lang sa pisikal kundi sa espirituhanong aspeto. Bisan sa ilang mga ubanon nga buhok, aduna gyapon sila tambag nga mapuslan. Bisan sa ilang hinay nga lakang,
adunay mga hugot nga lakang sa pagtuo nga atong masunod. Ingon diri sa Proverbio 23:22, patalinhugi ang imong amahan nga nagtugyan kanimo og kinabuhi ug ayaw pagdumot sa imong inahan sa iyang katigulangan. Atong hatagan og bili ang ilang presensya. Ayaw kalimti ang ilang importansya. Bisan pa sa kalibutan nga sayon ra makalimot. Tan-awa sila isip espirituhanong bayani. Tagai sila og respeto. Paminawa ang ilang mga istorya. Hatagi sila og panahon kaysa matag istorya nila. Adunay kaalam nga imong madala sa umaabot. Mga lolo og lula, daghang salamat sa inyong gugma, pag-amuma ug walay puwas nga suporta nga inyong gihatag kanamo. Sa tanang panahon, kamo ang among kusog ug inspirasyon. Ang inyong mga tambag, mga pahiyom ug mga panalangin naghatag og kahayag sa among kinabuhi. Dili matumbasan ang inyong sakripisyo ug kaluoy. Bisan sa kalisod, kamo nagapadayon sa pag-atiman ug pagpalangga kanamo. Mga lula ug lolo, especially kay mami, gusto kong nga ipahibalo ka ninyo nga dako ayo ang akong pasalamat sa paghigugma kanamo. Amping kanunay ug hinaot nga hatagan pa kamo og daghang katuigan nga puno sa kalipay ug kahimsog. Gihigugma namo kamo sa tanang panahon. Gihangyo nako ang tanan lolo ug lula nga motindog. Diha. Magampo kita. May gugmaong Ginoo, salamat sa kinabuhi sa among mga lolo ug lula, ang among mga espirituhanong giya. Salamat sa ilang gugma nga walay katapusan ug sa ilang pagtuo nga walay paglubad. Ihatag kanila ang kahimsog, kalipay ug kalinaw. Kami mga apo, tabangin kami, magpakabana, magmatinumanon ug magpadayag sa ilang paningkamot pinaagi sa imong pag-alagad ug gugma. Sa ngalan ni Jesucristo, amen. Palihog sa pag-ingkod. Ang atong mga lolo ug lula dili lang kaparti sa kagahapon. Sila ang rason nga no kitay adunay lig-on nga pundasyon karon. Ang ilang panulundon magapadayon hangtod sa mga henerasyon nga umaabot. Basta kita andam nga magpadayon ini. Daghang salamat padayon ta sa pagpasidungog kanila. Pinaagi sa respeto, gugma ug pagtuo. Sa makausa, mayong buntag ug happy Sabbath ug happy Grandparents' Day.